sa actual practice ba, in the application of theories learned in school, di na sila kaiba. Kaya ang ilang posisyon nakuha tungod sa politika, dili merit-based. Mao nang kapa-kapa ta. Let this be a lesson. Unta nga mamili tag mga public officials nga competent. Unya ang pagpailuna sa mga pagpasuhod ng mga empleyado sa gobyerno should be merit-based. Actually, mga igala, kung federal form of government pa ta, lain-lain og reaksyon ang mga estado aron di maglisod ang ilang mga ang katawan sa ilang estado. Litan, the state of Region 7, estado ang Region 7 under a federal form of government. Dunay pamaagi ang mga bright boys sa Region 7 o kung saan nila kung sa ilang buhatong pamaagi aron dili mo igo, dili magantos ang mga lumulupyo sa Region 7. Lain sa paagi ang Region 8, Region 9, Region 10. So pagkakaroon, highly centralized unitary form o kung sa'y mahunahunaan ang mga bulok diya sa national government. Madamay itang tanan. Muna'y labing klarong istorya mga higala. Kaya kanang mga nanglingkod lagi sa katungdanan, matod pa ni Sulita Munsod, the president is surrounded by people who are not supposed to be in the government. Makita nimo ang reaksyon nila sa mga krisis ba? Lain-lain og mo atubang man sila sa media. Ganahan man sila og starring sila sa media, press conference. Hindi magkadimao ang ilang istorya. Gikan sa presidente, padong sa iyang tigpamaba, padong sa ubos. Kung sa may batiyon sa mga tao ni ana. Naglibog. Mauna nga mo, resulta na lang bugal-bugal yun if you look at the social media, specifically Facebook. Majority sa manggawas karon sa kuan ay mga serious, of course, serious discussion related to the issue at hand. Pero mas daghan ang bugal-bugal mga higala. Well, if there is something positive, nagpakita ng abisan sa taliwa sa krisis, kita mga Pilipino makakita gihapon ta og angay nga katawan ba. We can still afford to smile. Ingon na taga resilient. Pero wala magpasabot nga kanang kakataw-katawa na maganto sa kalisod. Apektado kayo, kita magtanan. Kundi ang pamaagis gobyerno wa magkadimao. Compute na sila sa unsa mapila man gyud ang atong ipatong nga plitihan aron dili mo reklamo ning mga drivers. Una na sila figures, paibaw na nga 4 kilometers, mauni ang kanang increase, piso, 1 peso increase niya. Succeeding kilometers after the 4 kilometers, doon na say patong, ano ba? Mao na ilang pamagi pag-compute. Mitingog ang mga nagkahugpong mga drivers, organized sector sa mga drivers. Mingaw sila nga gamay na bugal-bugal ng inyo. Unya, hatagag subsidi. Mingaw sa mga driver, paigo na. Di man na paigo. Which is also true. Ang hilom pagkakaroon, ang riding public. Mo'y wa pa mo tingog. Kaya magdaon ta sa tingog na ng riding public, ang ilang mga representante sa distrito, mga higala, ngadto sa national government. Mo'y magda silang tingog. Wa may nagda, kay silent night man ang mga kongresista. So,
Wa pa kata kadungog sa tingog sa mga yanong lungsuranon nga kanabang kagunit lang tag microphone ba aron mabati sa gidaghanan. Wa pa maningog practically. Pero nagpingit na god. Nagpingit na. Kana mga drivers, taxi, pangutan na og unsay ilang kinabuhi karon. Maniguro sila og kaon, bahala nang di kaabang basta kay busog. Kaysa di pa kakaabang, gutom pa gyud ka. Paita ng kinabuhi sa mga ta sa ari day. Duha ka kanon. Order naman si kinama kinala mabusog ta. Then ikaw man, notpick lang, hindi tayo mabihay day. Lisod kayo magtuyok-tuyok taon niya, may musakay. Paita ng kinabuhi mga igala. But that is real talk. That is really the reality on the ground. Kung akong gisugilo ninyo, di man to kumidya. Nawa sila kapalit og bugas mais. Iway baligya. Masa magi-hoard? I think there is already hoarding happening ba? Matabang nagpangita sa gobyerno kanang mag-hoarding na ng mga kay mutago man guna kanang mo underground bida simple kayo na nga economic sa mga higala. Kanang mo price control ka. Do you think ang mga traders dili mo palusot? You must be kidding. So, gukdo ni mo itong nagpalusot, matabang nagpalusot ni mo, mangita kag sampol, may mong hasngan ba? Pero di na di tabang, okay. Under normal circumstances, mga higala, ang mudiktar sa presyo yun, ang merkado. Ubos niya ng balaod sa kinayahan nga law of supply and demand. Of course, mo intervene lagi ang gobyerno kung doon ay artificial nga kana bang aron kuan ang law of supply and demand ma-distorted kanang hoarding. That's usana sa pamaagi nga ma-artificial ang supply vis-a-vis the demand. Musaka ang presyo. I-manipulate pa. Otherwise, ang presyo gyud sa palaliton mag-agad gina sa market forces mo diktar sa tukma nga presyo sa mga commodities, mga higala. Ug mo intervene ka niya na, ma-distorted na siya. Pero mo intervene ka because sila sad kani mga hangol nga mga negosyante gusto mo create og artificial shortage of whatever product aron mumahal ang presyo. Makatarungan ng gobyerno niya na. Pero kaning ubos niya ining nationwide maning epekto. Kining epekto sa pagsaka sa oil products sa world market. Ang mga measures nga gamiton na ini sa gobyerno mangupya ta sa ubang nasod, dili ta maghimo-himo gato. Kay mga bulok ay ng mga tao nga gi-assign to da. Kaitan istorya mga bulok. Murag tinuod ba? Kay naay mga they are occupying sensitive positions in the government not because they are qualified. Well, maybe degree-wise na graduate na og mga dagkong universities. Kana siguro, no? Qualified sila. Pero sa actual practice ba, in the application of theories learned in school, di na sila kaiba. Kaya ang ilang posisyon nakuha tungod sa politika.
dili merit-based. Mao nang kapa-kapa ta. Let this be a lesson. Unta nga mamili tag mga public officials nga competent. Unya ang pagpailuna sa mga pagpasud og mga empleyado sa gobyerno should be merit-based. Wag yun na ma-improve na to. And so, the effect is, samtang ang ubang nasod nagsaka, namugsaka sa ilang ekonomiya, ilang status, economic status, kita basket case gihapon ta mga higala. So yun ang kag maapsan ka na sa Vietnam. Kadtong mga tao nga matay na, nga nakaabot sa gira sa Vietnam. Una mga Vietcong kani bisakay og kanang bang one-way ticket to the blues sakay bangka ikya sa ila. Una naay mga Vietnamese nga din namuyo din sa Pilipinas. Mga boat people gisagop sa gobyerno sa Pilipinas. O kadtong mga tao nga nangamatay na nga nakaabot itong panahon na mutuo ka sila nga nalabuan da sa Vietnam karon. Moingon siguro, sabi di Alex, taka lang ang istorya. Pero saan naman? Unsa man hitabo sa Pilipinas na apsan mo sa Vietnam? Kana Singapore, sus layo ra na nato mga higala Singapore sa una. Una sa tanan kana Singapore, gamay na nga lugar, why natural resources. We're talking of kanang mga 1969, hinapos nga bayan sa 1960s. Pero unsaon naman na karon, makita nimo ang kadakong diferensya. Itandi sa ato Ako sa una gatuog ko nga superior ta sa itandi sa Indonesia. Honestly, kay sa seminaryo mga higala dito sa seminaryo, ini kanana ang kuan raman to, kanang midterm ug final sa mga exam sa seminaryo. Na may mga taga-Indonesia ng eskwela kay major seminary man sa Divine Word Seminary sa Tagaytay na kaabot ng mga tagalaing nasod mga eskwela dito, major seminary man. Ug ma-third gani ang na taga-Indonesia baron, ma-third kung na dayon big time na nila nga kay ang top gyud kanunay Pinoy man. Di man sila kaapas na to, maing lakim ta. So because of that, gatuo ko nga may pagyud ta kay kung ana ng Indonesia. Gatuo ko nga may patay kahimtang sa Indonesia. Unya na ko silingan nga gatrabaho og Rattan Factory diri sa Cebu sa una, kusog patong Rattan Furnitures. Unya gipirate siya dito. So since then, tuwa na siya magtrabuhan sa Indonesia. So every time nga makapauli siya, tag 2 years mo siya makapauli. Istorya mi, silingan naman may tupan migbalay. By Lex, usual ko niya. Nakuidahan ko ang diribay kanang imported chibas. Inaminaw. So, mangutana dahil ko, kumusta man ang imong kuhan dito. Ang iyang istorya, layo raman to nila bay. Ha? Tinuod ka? Layo na tao eh. Naita na istorya. When all along I thought we were better off than these countries. Kaning nag-anam kuya unsa may outcome ani karon after this crisis mga higala, what will happen to the Philippines? Ang next administration will have a hard time recovering from this economic devastation mga higala, and brought about by not just the Middle East crisis but brought about by sheer incompetence of those who are in the government right now under this administration. Makaluluoy.
Muna si Sara Duterte ingon siya nga ako nang gitugyan akong kinabuhi mao gani akong destiny nga dili para sa akong kuglingo kung dili para kus katawan. Nakasabot siguro siya ba sa iyang pagpamalandong mga ngano in taong gi datugan mago aning responsibilidad nga mahimo ra man og di ko mosuod og politika. Pero may siya nga nanam ko ni. Mao na gyud ni akong signos. Maogod kay kun ugaling makadaog siya kay mura man gyud mo musunod nga presidente. Pretty paitas ang kinabuhi. Pero sa atong side mga tao may na lang kaysa magpadayon ning unaning matang sa panggobyerno nga wa ginungdan. Ay mga politiko nga gaambisyon nga mulingkod sa katungdanan sa national position. Makikita na kaga sakay nagtricycle kaya ro ko na makasave og gasolina. Basta buto ka na si tanawan Dilima, si Trillanes, yung Tiberos, nasa jeepney na nakag sagol sa mga ayanong pasayro, nakag jeepney pa doon kung sila matrabaho sa kag jeepney. Kamayot, latiguhon o ikog spagi, oy. Sa, kisa, ang bida lang, ay, masaputon ka nga, makatawa ka, di ka kasabot sa imong bation, magtanaw na yung mga panuway. Anyway, bantay may mo. Igor itong pahungaw sa itong gibati, mga higala. O pagkapinan yun na to, o serious nga pagampo. Kita mga Pilipino, muhangad sa langit, kalisod-lisod ta. It comforts us, you know. So,